Mo ni driver sa Iren oh. Na may plugger sa anon guys. Oh. Iya man jud ginapos yung motor. Iya man jud ginapos. Resulta. Resulta lapos man gid yang motor. Driving Iren. Ka pastor tara ato. Ya, kanay siya di ni mahadlok. Di ni mahadlok ning driver lipata og Iren. Nakalisod man ang Iren ah. Pinakalisod na kanang bukiran sa Himalalod. Lisod na sudlon. Oh, pero siya. Kini. Okay. Ato ko pastor, ay sa laag di tap. Ha? Mas pastor oh ato. Asa di agi? Ari, pwede ra ari. Ari tayo. Tara. Tungod sa dihog mo, nakalabang ako. Tungod sa dihog mo, nagmalampuson ako. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Ibalik na ko sa buhay na to nga Diyos. Pasensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kagawasan ko. Inabuhi ko ihalad kanimo. O Ginoo, daigon ko ikaw, Ginoo.